Do you need wisdom today? Santiago 1, kung aduna kaninyo'y kulang sa kaalam, mangayo siya sa Dios, ug ang Dios mo hatag niini kaniya nga walay pagpugong-pugong ug pagpamuyboy. Apan kung mangayo kamo, kinahanglan mo salig kamo sa walay pagduha-duha nga ihatag niya ang inyong ipangayo. Kay kun magduha-duha kamo, sama kamo sa balod nga gihuyop ug gipalit sa hangin. Ang maduha-duhaon walay kasiguruhan sa iyang mga gihimo. Dili siya angay magdahom nga may madawat siya gikan sa Ginoo. Nag-encourage ang word today nga pwede kitang mangayo sa Dios. Apan daghan ta gipangayo sa Dios nga wala pa niya tubaga igsuon. Tungod kana kay aduna kitay mga pagduha-duha sa dihang kita nangayo. Barug sa pagtuo ug ayaw pagduha-duha tungod kay ang Dios magahatag ug magatubag sa atong gipangayo sa sakto nga panahon. Ang imong pagsalig ayaw ibutang sa imong kaugalingon apan ngadto lamang sa atong buhi nga Dios.